What's up mga brad? Hi mga sis! Ah, May wala. gabi eh. Asa man ta? Naami sa Seda. Uy, gapon! Kasala ta. Oh, kasama ni ka. Officially. Unsa man? Married. Married. Kanta sila. Mr. Anis Laganson. Kanta sa view. Oh. So, pakita na mo ang view. Kami sa Seda Hotel. Kita rin na. Ay, nagapag. Ang brisa. Abriza raman ang nasa likod. Ano yung mong room? Makita ka, babe? Kita. Ah, Tama na, mag-rapol na ta. Pag-apple na mi ha. Okay, 200 man among subscribers na. 279. Oh, 280 to gani ha. Na ay nag-unsubscribe. Sabi natin, hatag babe. 200 lang, no? 200 lang mo may nasabutan. Na ay 164 ka nag-comment Comment. sa Og among me? video. Oo. Dili. Oh, mga me man eh. Me. Basta nag-comment. Bisag, balag dili me. Sige, sige. So, gamito na mo ang random number generator. Saan ni babe? Google. Pagbalik ato. There. Para mag-draw. Makita nila ni. Ito. Ara. Makita nila. Idoon na ko. Ito. Okay na. Aha. Ayaw kayo. Ilang, idoon. Narao, narao. Pila man na. Two pa man na. 2. Mm. Ang maximum kay, balik ko na ko tanabi. 164 ang max. 164. Kita nila. Mm. Ang max kay 164. Bali no? Baliktad ang sa imo ha. Walang ganyan. Bali mo. Basta 164 na ang max. Ay, balayo. Kaya ko ipakita. Di dyan makita. Dili lagi. Ganyan mo. Oh. 164 ang Baliktad. max. Pero bali na, 164 na siya. Kung unsa yung number nga magawas diri, mo to ang number sa nag-comment nga modaog. From the top until bottom. Ang top ang 1, ang bottom ang 164. Sige. Oh, aray. Press na ako ang generate. Generate. La, who Generate. is the Kinsa? lucky Number. Awa, ito na po to. Ito na. The lucky number is babe 89. Kinsa man ang ika-89 diri. Atong tanaw. Sama ng ika-89. Pero para i-assure na mo kisa jud sa 89, mag-comment mi sa iyang ano babe no? Sa iyang comment. 1 Mag-comment me to ask po sa iyang cellphone number. 7, Ay, nag-isa-isa ni Jonard. 10, 11. Pakita- Gaya na eh. 12, pakita ito, babe. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40. Ito sa sila babe. Tour sa ako. Mura mo ni. Ang among room. Ang CR. Hala, gubot na. Na yung mga sampay, mga mask. Hana. Na yung mga sampay. CR. Muna ka, babe. Na-tour na ako sila. 9. Nasa dako na. 9 kung tama ako. Kinsa man ang winner. Si... Kinsa ang lucky one. Sasageo. Sasageo? Saan yung pangalanan niya? Si Sasageo. Siya. Hala, nag-comment siya 1 hour ago. Siya ang ika-89. Oh. Bisa from 1 to 64 sa baba. Congratulations, Sasageo, Sasageo. Sasageo. Mag-comment ko rin sa iya ha. Oo, to ask Sige your... na mali ko gihap no? Basta mo na. Sure sana mo ha? Yeah, sure sana mo. Pero sa kong counting, si Sasageo ang ika-89 from the top. Ay, pasensya na guys. Nag-record kami kay dili may pwede pa Hindi, wala mo tayo. live stream. Kaya wala dili may mo dalaw. live stream kay dili daw eligible ang mong channel. Umbot unsa ilang measure sa eligibility. Basi dapat need pag more subscribers or unsa ba? Oo. So, diri na no, Oh, mag-dinner pa meron. mag-dinner pa mi. Bye-bye. Bye. Ay,
Unsa man? So ba, please? I-share. I-share among channel. I-like ang Like, video. Subscribe to our channel sa mga wala pa nakasubscribe. Oh, At sa mga subscribers, paki-share sa Jusan Vlog. See you in our next vlog. Sige, bye-bye. Bye. God bless.